Malalim na karon sa Tambalanan ang usa ka maestra kinsa angol human kini gipuspusan og stand fan sa kaubang maestro pasado alas 9:30 sa buntag, Nobyembre 12, 2025 sulod sa school office sa Balila Elementary School, Porok 1, Barangay Balila, Lantapan, Bukidnon. Gila ang biktima nga si Russell D. Molina, officer in charge, teacher 3. Sumala sa magtutudlo nga si alias Marisol nga nakasaksi sa insidente nga ang suspect nga si alias Jimmy, teacher 1, gikabayuan matud pa ang biktima og gipuspusan ang ulo niini gamit ang stainless nga stand fan. Sa inisyal nga investigasyon, gingong naglagot ang suspect kuman wala gidawat iyang fingerprints sa biometrics. Ug nitong higayuna adunay 7 ka mga magtutudlo nga naa sa school office. Diyang kalit nga naglasong ang suspect ug nangguba og mga gamit, gipangbuak ang baso ug uban pang mga butang. Diyang nakita niini ang stand fan, gilayon niining gipuspusan ang biktima, hinungdan nga nakaangkon kini og grabing samad sa ulo. Gipanggukod matud pa sa suspect ang uban pang mga magtutudlo ug nadamay pa ang usa ka responding police nga nigo lamang sa iyang bulletproof vest sa pagpamuna sa stand fan. Malamposon usab nga nasikop ang suspect ug gikustodiya na karon sa Lantapan Municipal Police Station. Mga katropa, naghanap na ang pananaw tungod sa sigig tutok sa mga gadgets. Katropa, para sa tinaw nga pananaw tumar og Vision X Plus Social Capsule kay aduna kini lutein, zeaxanthin ug beta carotene nga makatabang mo patinaw sa pananaw alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa Nilotabios, X from